Saan nanawag? Uy, si Lucing. Hello, Lucing. Sabay ato. Tawag man ka. Ay, Diyos ko, Lucing. Uy, tinuod yun na, Lucing ay. Oo. Tinuod yun na. Saan mo na-chismis dito sa dito ko sa ulahan, dito sa balay ni Kuan. Ni Tigring. Oo. Dito na dito sa payag. Ano dito tiyanak dito. Kita daw nila. Naku, Lucing, uy. Talagang biya ko, Lucing. Ay, sa tinulang mahadlok ko. Eh, talawan biya kahit kuno nakantag na kong mga ahos o asin. Kaya mauto ng mga panguntra. Lagi. Ayaw na biya ko, Lucing, uy. Kaya kung anak ko pa biya kauli, Lucing, gabiin na. Gusto na akong rasa. Nagpalibak, Lucing. Uli lang dyan ang kung anak. Sige na, Lucing. Sinababay na kayo. Anak ko. Oo, lagi. Sinababay na. Sige na. Bye. Palit lang, Day. Isa pa. Uy. Isa man. Uy, ma. Pagsalita sa imo, ma. Ka-remember ka itong ganggon ako sa una, ma. Maulag na. Maulag na. Maulag na. Bago na nalawag si Lucing sa kuha. Maulag yung gusto. Maulag siya yung istorya. Huwag na dito sa gawas ka ron, ma. Ganggon ako sa isang adlaw. Maulag. Maulaging. Maulaging na. Maulaging bago na nalawag si Lucing kayo sa kung ano. Muna ko sa inyo sa mga dila. Kasi sila ako gabiin ako. Nagdag mo ka. Usap ko orasan mo ulit. Gabiin na. Sige, kaganaan sila. Kaya nagsugod na nila ang tag-in-ana. Weh! Kaya sila may sulong dali sa itong dabi. Ato na sa suklan. Kita magpahadok-hadok sa ilahan. Bahalag ng urog na ta. Dukul gihapon. Kasabag! Tawa ko mga kwanto eh. Mga ritual. Ritual sa mga Chinese. Mga nagikuan na to. Mga atong himuon. Ritual. Para ato ng suklan. Kaya ila man tang gisamok diri. Ila hindi pangita. Ilang gusto. Kuha dito. Kuha dito. Tansya na. Magbantay ka na mo. Kinaan mo. Amo kang suklan kung unsa ka isog. Huwag yung mahadlok sa imo ha. Magbantay ka na mo. Na namin. Abo Chike. Chonging-nonging daw. Chongoy. Diya, Chike bu Chike. Pinky kong now. Pinky kong now. Bu Chike. Bu Chike. Butike. Butike. Karon, ani ana, amo na sugdan ang ritual para mo layas nakadiri sa among lugar. Tiyanak. Ang ritual, pagbantay. Itaas. Dito ka sabot. Karon tiyanak. Kay kita na kaala kung gibit-bit karon. Karahay ni. Kung di pa ka mulayas diri sa mong lugar, balitong hunta ka. Di pa ka mahadlok, ani? Di ka mulayas diri? Kita ka, ani? Kita ka din sa gidalangan takure. Butan sunod kininit, ilapo na ko sa imo ha. Haron himuon kitang tinola.